yuta, mao tong nabasa Marcos 4:16 ngadto sa 17. Nagisgot kini sa mga tao nga malipayong midawat sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios wala gayud makagamot pag-ayo tungod kay ang ilang mga kasing-kasing dili buo. Ang uban bayador real tog ta pag mawalian gani. Uy, nakatulo bagluha, nakatawa man perti man gyud kaayo ka lipay gyud pero bantay ka. Kumusta man? Hallelujah. No, ayaw gyud kumpiyansa. No, ayaw gyud kumpiyansa Lord. Imuag yun ni nga, reality yun ni tinuod yun ni ang gibati, Lord, yung dawat sa pulong sa Ginoo. No? Ang yuta nga dili tabunokon, ha? Ang Dios, ang yuta, praise the Lord, hallelujah. Ang yuta nga dili tabunokon, hinuon daghan kini og mga bato sa panahon sa mga pagsulay. Ma-identify nimo nga ang yuta, hallelujah, nga batuon, pag-abot sa pagsulay, paglutos, ug mga problema, kainit sa adlaw, mintra sila sa ilang kabuno ko ninong daghan kini og mga bato. Sa panahon sa mga pagsulay, paglutos, ug mga problema, miatras sila sa ilang pagsunod sa Ginoo. Kini nga mga pagsulay, miabot tungod sa pulong sa Dios nga ilang gidawat. Matthew 13:21. Mga Kristohanon kini sila nga maayo ang pagsugod apan tungod sa mga kalisdanan nga ilang mahiaguman sa unahan wala makalahutay. Basahon akong Matthew 13:21. No? Mga kaigsuonan. Hallelujah. Matthew 13:21. Matthew 13:21. Hallelujah. Apan wala kini makagamot diha kanila busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. No? Naapay kalinaw ilang kinabuhi samtang wala pa sila nangalagad matud pa. No nga wa pa may mga lagad, okay man kaayo ang dagan sa among kinabuhi, wala man karon hinuon nga nangalagad min, grabe naman paglutos, grabe naman na problema kani mga kaigsunan batuon nga kasing-kasing kay mobiya dayon sila. Panahon sa mga paglutos, pagsulay sa kinabuhi. Amen. Subusa mga kaigsunan, nasa sampiniton. Sampiniton nga yuta, Marcos 4:18-19. Nagisgot kini sa mga tao nga midawat sa mensahe sa Dios ug nagsugod sa pagtubo dinha sa Ginoo, nagsugod sa pagtuo ang liso sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Pero sa wala madugay, adunay mga sampinit nga mitubo, diin mituok ug milumos sa mga tanom. Ang mga sampinit naghisgot sa mga kabalaka ni ining kinabuhi. Marcos 4:19. Marcos 4:19. Ikaduha, gugma sa salapi. Marcos 4:19. Nagkalaing-laing pangandoy sa kinabuhi. Marcos 4:19. Kailayan ni ining kinabuhi. Lucas 8:14. Hallelujah. Mao na mga kaigsunan nagisgot og sampiniton nga kasing-kasing. Ining upat ka mga butang maoy hinungdan nganong dili sila kahinugan og mga bunga. Ini nga mga Kristohanon nagpabiling mga bata dinha sa Ginoo. Wala sila nagbaton sa bunga sa Espiritu Santo ug wala sila naggamit sa Dios sa iyang katuyuan. Hallelujah. Ikaapat, maayo nga yuta, Marcos 4:20. Good morning. Sa tanang mga listener, followers sa Facebook Live o sa 105.3 Good News FM. Nagisgot kini sa mga Kristohanon nga nagmabungahon sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi o sa ilang pagpangalagad sa Dios. Nagmabungahon sila tungod kay aduna sila'y maayo nga kasing-kasing
tali sa pulong sa Dios, maayong nga yuta nga midawat sa maayong nga leso. Hallelujah! Dalaygo ng Dios, sila mao ang mga una nakasabot sa pulong sa Dios. Mateo 13:23. Aron kita makasabot sa pulong sa Dios, kinahanglan magbaton kita og kagutom sa pagsabot kay ang mga tinago sa gingharian sa Dios para lang sa nanagbaton niini. Lucas 8:9 ngadto sa 10, dili lang nato basahan ang pulong sa Dios kundi ato usab kining pamalandungan aron ato kining masabtan. Salmo kapitulo 1, hallelujah, versikulo 2. 2 Timoteo kapitulo 2, versikulo 7. Hallelujah. Ikaduha, midawat sa pulong sa Dios. Marcos 4:20. Dili lang saad igo nga atong sabton ang pulong sa Dios, apan kinahanglan ato usab kining tuuhan nga mensahe gikan sa atong buhi nga Dios. Ang kadaghanan wala makasinati sa Dios tungod kay wala siya'y pagtuo sa iyang pulong. Hebreo 4:2. Apan katong nituo makabaton og tinuod nga kasinatian gikan kaniya. Hebreo 4:3. Hallelujah. Ikatulo ni nga mga maayong yuta ha, nabilong ni sa maayong yuta. Ang una nga nabilong sa maayong yuta, sila mao ang mga nakasabot sa pulong sa Dios, bidawat sa pulong sa Dios. Ikatulo, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Lucas 8:15. Dili lang sab-igo nga atong masabtan og dawaton ang pulong, kundi labaw sa tanan ato kining kinabuhi. Gitawag kita pagbuhat unsay atong nadunggan. Santiago 1:22. Hallelujah. Ikaapat, nagpadayon pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Lucas 8:15. Dili lang sab-igo nga magkinabuhi kita karon sa pulong sa Dios unya ugma wala na. Ang atong kalampusan wala mag-agad sa atong pagsugod kundi sa atong paglahutay ug paghuman. Hallelujah. Mga kaigsunan, katong akong gisulti nga pulong, ha? Una, Mateo 13:23, mao ni nakasabot sa pulong sa Dios. Midawat sa pulong sa Dios, Marcos 4:20. Nagkinabuhi sa pulong sa Dios, Lucas 8:15. Nagpadayon pagkinabuhi sa pulong sa Dios, Lucas 8:15. Hallelujah. Pag-aplikar sa mga pangutana, asa kita sa upat ka klase ngayon ta. Moni-moni, isip-isip. Hallelujah. Asa man ka makigsunan. Declare dayon na ako sa tabunukon nga kasing-kasing Lord. Ako ni Ginoo matisukan sa pulong sa Dios. Tabunukon mabungahon. Hallelujah. No? Ado na ba'y sampinit nga nagatuop sa pulong sa Dios nga ni sa atong kinabuhi? Ikaw makatubag ni ana, walay matago sa Dios. Sa unsang paagi nga imong mailhan nga dili buo, adunay mga bato ang kasing-kasing sa usa ka magtotoo. Hallelujah. So mga kaigsunan, ma-identify nato karon. Lord, pasaylo ako Ginoo na aday ko ani nga kasing-kasing Lord batuon pa, sampiniton pa. Lord, salamat nga naanak ko sa kasing-kasing nga kabunokon. Hallelujah. Nindot kaayo ang ato ang mensahe karon nga nadawat. Amen. Nabusog ba ta? Dalaygo ng Dios. Hallelujah. No, salamat sa Ginoo nga ang iyang pulong do na gyud ni gahom ug diho kay iya man ni tabunan niya sa iyang miling nga dugo kay iya man ni wa gyud makasakmit. Congratulations ni adtong naminaw. Hallelujah, nagkaroon og realization. Mo decision gid ka ba kay suudan. Hallelujah, Lord. Salamat nga mo deklara gid ko, mo decision gid ko nining sayos kabuntagon. Lord God, nga naanak ko sa tamukunukon kasing-kasing. Mamunga na gyud ko Ginoo. Hallelujah. Pinagi sa grasya ug kaluoy. Amen. Dalaygo ng Dios. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong, Lord.
Dalaygon ka Ginoo. Thank you Lord God sa imong pulong. Holy Spirit, thank you. Hallelujah, salamat sa imong pulong. Lord, nga nahimo gyud kong kabunokon nga kasing-kasing. Ideklara gyud nako Ginoo ning sayos kabuntagon. Walay lain Ginoo maunor, walay laing mahimaya kundili ikaw. Walay laing simbahon sa espiritu sa kamatuoran Lord kundili ikaw. Pinaagi sa imong pulong Lord God. Hallelujah. Matisok sa akong kasing-kasing na tabunokon sa pangalan ni Ginoong Hesus. Mamunga kini. Hallelujah. Dalaygon ang Ginoo. Salamat Lord nga wala na gyud. Hallelujah ka. Nga makapanlimbong namo kay maka-identify nami karon Ginoo. Dalaygon ka o God, diining sayos kabuntagon. Salamat Lord, among ihalad ning adlaw. Hallelujah. Ang panimbahon Ginoo. Salamat sa mga katawhan nga imong ipadala nagkalain-lain man nga denomination Lord God. Salamat nga usa rami pagsimba nga nakanimo sa espiritu sa kamatuoran. Salamat Lord sa tanang katawhan tibok Pilipinas, mga lagad gyud kadimo. Hallelujah, mahimong kabunukon ang kasing-kasing. Sa tanan nga nakapaminaw karon, makatan-aw sa Facebook Live. Salamat Lord, mapanalanginan. Lord, mahawas gyud ang kinabuhi. Hallelujah, ngadto sa espirituhanon nga bahin. Makakaon gyud sila Lord God ang ilang kalag Lord. Dili malnaris Ginoo. Salamat Lord ning sayo sa kabuntagon ako gyud nagaampo sa tanang pamilya. Mamuhat ka Ginoo. Doon nagyoy mahimong testimony. Makatestify gyud Lord nga lahi ra gyud ug walay Dios sa kinabuhi. Salamat Lord, hallelujah. Magkinabuhi kami gawas nun. Magkinabuhi kaming madaugon. Victorious life, hallelujah. Salamat Lord. Nga dili mi Ginoo magpural. Be open-minded mi Lord God. Salamat Ginoo sa tanang katawhan Lord. Hallelujah, nga dili gyud mapalong ang ilang suga. Dili mapalong Ginoo ang ilang suga. Makita gyud ang kahayag sa tibok katawhan. Salamat Ginoo nga kami mismo ang kahayag. Kami mismo ang talking Bible. Kami mismo ang walking Bible. Salamat Lord sa manifestation. Magkaroon gyud kadaugan ang tibuok Ginoo kalibutan Lord. Hallelujah. Lord, salamat ining sa iyo sa kabuntagon Ginoo. Ikaw mabuhat sa tanang mga katawan. Nga doon ay mga balatian, Lord, complete healing, pinagi silang pagtuo, kompleto nga kaayuhan ilang maangkon. Lord, financial nga bahin doon ay mga bayro nun. Salamat ikaw magatagpo ni ini Ginoo. Lord, na doon na may mga problema ang matag pamilya. Salamat sa panaghiusa. Sa magtiayon Ginoo. Wag tangang pagdinugtanay in Jesus name. Wag tangang mga garbo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Salamat kung sa imong gibuhian diri dulkan sa yuta imo pong gibuhian di sa langit. Salamat Ginoo sa panagdait gugma Lord God. Kaluoy grasya Ginoo pagkamatarong. Hallelujah. Kaluwasan Lord. Diha lang gid kanimo Ginoo libre walay bayad. Salamat Ginoo sa protection. Hallelujah. Lord God, ako nagaampo Ginoo sa mga basic needs. Pagkaon Ginoo, bugas, sudan Lord. Salamat sa mga bayro nun Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ka Ginoong Dios nining ka kabuntagon. Salamat Lord sa diog ug gahom Ginoo mamuhat sa pulong nimo Lord kay imo maning pulong. Dalaygon ka Lord, ako nagaampo Lord God. Hallelujah sa tanang mga katawan Ginoo. Yang ipabot. Kadili gyud sila magduha-duha. Dalaygon ka sa walay katapusan. Honor and glory belongs to you alone, Pastor Abam, Team Parley signing off. Bye-bye. God bless us all. I love you all.